Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Bida. Pero dong, inig edad ni mo 41 ngadto sa 50, mura na unya kag purman. Purmanay? Oh, purman kay lantaw-lantaw na lang. Sanay bida sa di mo na eh. Unya dong, paminaw ha. Inig edad ni mo 51 ngadto sa 60, engineer na ka. Oh, Plano na lang. naimikay. Maunang paningkamo taon do nga samtang di pa ka matigbak. Ako di ay. Sorry. Ikaw may akong itungo hinuon. Di pa ko matigbak. Dunga ta. Makakita pa ko sa akong apo do. Mag-una magid ko nimo kay inahan man ko nimo. Nakasabot ka, Franco? Gusto na kong makakita sa akong apo. Nay. Unyaon sa man do, makahimo ka? Nay, mo abot ng panahon na, nay. Kanus apa man na? Sakto man ang takas bunal do. Anong nay. di man na nimo gamiton do? Kasayang ba Gusto na na, nay. Okay, nay. Bye, nay, ha. Bye. Mo magamit Franco imong bunal? Oo, sa Miss Babes. Wa pa ba na nimo gamita ang imong bunal? Ano sulti mo ka. Wa ka makabantay? Gion nimo ang speaker uy. Mao nakabati ko. Sige sulti si mong nanay. Tinus ka, Miss Babes. Hulagi. Klaro kaayo akong nabati. Nga kon edad kag 20 nga to sa 30. Mura kag electrician, sirit-sirit dayon. As kapahaka, yan eh. BSI! Si BSI. Bali mo sa iro! Hulagi uy. O kung mag-edad kag 31 nga tos 40, mura na kuno kag panday, kusog kayong pokpok. Diba? Nakadungo giday ka? Hulagi. O kung mag-edad na kag 41 nga tos 50, mura na kag porman. Lantaw-lantaw na lang. Pagka-smoke ko ibang kiyod yan. Kapati giday ka? Og naa pa. Og kung mag-edad na kag 51 nga to sa 60, mahimo na kang engineer. Plano na lang. Ako ay pasiyaw itong nanay, Miss Babes. Pero tiyaw, no? Mura kag tinuod, no? Miss Babes. Ay, kanahan yun ding anak ka. Gipaungan ko, tawagan ako balik be. Gusto kong manikuro, karon ka lang. Nalimot kong pangutana. Tubag ka, oy! Kadugay bang mo tubag? Hello, Day! Tara. Tawag ka balik! Lagi. Tubag lagi dayon. Dugaya po ni mo, oy! Tubag bitaw ko? Ano mo ka? Tawag mo ka balik. Kisay ka uban ni mo diha? Babes, lagi. Driver man ko niyan, unsa. Mao ba ka na. Dang. Kung makakita ka gigayon, drive dayon ha. Naibigay. Nagkawa ni nanay eh. Takab lang galing nga sa baba. Mo drive ka na ko, Franco? Miss Babes. Ingon na ba imong nanay? Drive dayon. Di ba? Kanahan gining nanay. Taka lang galgal. Makahimo ka ba sa pag-drive na ko? Yes. All the time, ma'am. Ha? Tinuod ka, Franco? Mo drive ka na ko? Oo, sa karon dayon. Drive bati ka. Franco. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Tana. Ha? Asa? Mulakaw ka? Drive bati ka. Ha? Sa bago di ay. Ano di ay? Bida, ngutaan na mga kayo mo po drive ni mo, di ba? Ano di man? Kuha ko ng driver, natural. Drive bati ka. Okay. Sakto ka. Time sa ragod. Sa di pasabuti mo, Ma'am Babes. Uwa man. Uwa. Oo. Nainiabot ay. Si Andy na ron. Di ka una ha.
Kuyawan siya. So kay pasabot yung drive pa na ko siya. Oh, come on. Dali, Andy. Ay, salamat kay Miss Babes. Dede ko yung dani mo. Para nimo, oh. Uy, unsa man na? Ginalagit kag saging. Saging? Oo. Kaysa tanang prutas, saging gid akong gipili para gid nimo. Nganong saging mang gyud? Tungod kay ang saging ay may puso na umiibig sa'yo. Unsa? Oo. Si Chris ay, niya na siya ay. Oops! Hello, Miss Babes. Dali, Chris. Si Franco. Diya sa sud. Dali, sud mo. Gusto ko makita si Franco. Dali, dali. Sunod mo na ako. Ni alagi ka. Itawagan ko ni Franco nga iya kong panhiwan. Ikaw, niya sa lagi ka. Gitawagan kong Miss Babes, nga iya sa kong panhion. Nga naman ni. Ilan ang pasuyaon? Na, ambot lang. Tanan na. Dali, Chris. Oh, Franco, miss na kita. Bida sa ng istorya ka, bida. Bitaw, ibaw ka. Nasakit ba ako? Sakit. Sakit mo. Nag-UTI ko. Nag-UTI? Oo, Bida. nag-UTI ko. Ang UTI mo ka? Bitaw na UTI mga Chris. Ikaw magud ang hinungdanaan ni Franco. Uy, nga naman di ay. Unsa man di gibuhat ni Franco nga nag-UTI man ka? Bida tarong niya, Chris. Bida Nag-UTI sa- lagi ko. Nag-UTI, umibig, tapos iniwan. Unsa? Tawanan kay Kai. Bida di mo eh. Og ikaw sad Miss Babes ba, sa kadato nimo pero wag gyud ko magdahom. Ha? Wa magdahom sa unsa? Nga kawatan ka. Oh my God! Ako kawatan? Ninakaw mo ang puso ko, miss. Unsa? Nako. Mga Ito katawanan lagi mo. katawanan day. Katawanan day akong gisulti. Nga, dili. Bis babes, unsa man? Sige mo maghugot yang babes. Unsa man ka? Ha? Ay, igo na mo ana uy. Di ako gipaandam nga pagkaon. Og atong mainom, ginagmay lang gud. Dali na mo. Ah, Okay, so karon, human naman tagpangaon. Mag-inom na ta. Unya mag-video kay na ta. oh, Why problema? video kay? Kumbati kay ano Sandy? Mao gyud. Sige, kay andam na ko. Wow, unsay katahon nimo Andy? Pahinungod din ako nimo, Miss Babes. Unsa lagi? Himayang nahunlak. Oh, O unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.